Unsa ka uy? Wala. Magtugtuyok lang. Ingon mo gud sila. Basta magtugtuyok ka sa lubi. Di daw ka mahagbungan. Kaya maglibog daw ang lubi nimo. Oh! Bakit nabuo ang ana? Ina lang yung suya ka. Magtugtuyok mo rin kagimo. Aw. Kung magtugtuyok po ko, itaram daw ang buo ang ana eh. Ikaw ba? Magtugtuyok sa kong waton ba? Maglantaw na lang gud. Ako lang ginalipong mo ba? Hala ka, uy! Pagam yun na ron. Malipong yun na madugay ba? Parang ginagmanok ito umuwi ba? Tiwasan ko na malito na. Tumban ko na malito na. Gayak ito. Ganihar ka na. Saan pamati niya nga? Nagtutuyok. Halingong, pagka na si Ana. Kailangan ko siya nagtutuyok. Halingaw po siya. Oraw, naluya na oh. Ha. Oh. Ora. Dagan manok kidungoy. Dari sulta. Atik-atik man. De, runog manok kidungoy. Tumban. Hey! Awa. Bang! What's up mga kabidyan? Kapuya. So, nanapon rin may karon kayo. bag-o na mong video. Puyag, tugtuyok lubi. Ay! Nari gusto magpa-shoutout na mo. Shoutout kay Jean Lauron o kay Diana Rose Endong. Og sa tanang Team Kurimaw. Shoutout sa inyo. Di ta mo gyud kalimtan. Og sa Team Bidjel. Asa Bidjel na po dron. Og sa gustong magpa-shoutout, comment lang mo sa ilang gitawag nga comment box. Og maura to. Ayaw kalimte. Always mag-subscribe og ang notification bell para mo tagaktak na yun sa iyong notification. Bidjel tabay. Proud to be Ang Rutay Snack. Salamat. Yeah. Tawa daw.
Marky, Rizzy on this track. Los ninyo girls, may ramo sa storya. Dili mo paasa, may rasa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los ninyo girls, may ramo sa storya. Dili mo paasa, may rasa una-una. Dili na siya